The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 7:24-25, O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin. Ephesians 5:6, Let no one deceive you with empty words, for because of these things the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Colossians 3:5-6, Therefore put to death your members which are on the earth, fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry. Because of these things the wrath of God is coming upon the sons of disobedience. Romans 2:5, But in accordance with your hardness and your impenitent heart, you are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Romans 6:23, For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Proverbs 14:12, There is a way which seems right to a man, but its end is the way of death. Philippians 3:18-19, For many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who set their mind on earthly things. Before we start our Bible study, niining adlaw, samas nandan, ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa sugid sa tanan natong mga salang nahimo nining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Aron maka dumala kanato ang Espiritu Santo o siya ang mga puno kanato pinagi sa atong paghingalan o sugid sa tanan to mga sala. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That is the key. Aron ikaw makasulod na sa plano sa Dios o ikaw makasalmot na niini atong pagabuhaton nga adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Acts 16:31, nagatugon kanimo dili magtotoo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa aron kami makapadayon nining among tulumanon na adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma. Amo kining pahimuslan
nga labing mayong danong buluhaton kanamong mga magtutuo. The whole day kini ang labing mayong danon. Salamat. Naot nga ang balang Espiritu Santo patinaw pagkanamo klaro sa imong mga kamatuoran. Kining adlaw mayong danon gayon. Kaya among gipaymuslan ng imong grasya. Bisan dili kami takos, umani kami karon sa among pagpadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers nga nagasunod ning atong ministry adlaw-adlaw, kaninyo mga higala, mga dili magtutuo, just maintain that open mind, bukas nga panghuna-huna aron ikaw matudluan, malamdagan sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Okay? Karong adlaw do na kitay lain usab nga pagtulunan nga maingon ta nga usa sa mga sinugdanan, ingon ta mga basic doctrines nga gikinahanglan kanunay gyud natong ipahinumdom sa tagsa kanato. The plan of God. Mao kini ang atong uluhan ug mukaon kinig taon-taon sa atong panghisgot bahin ini. Una sa tanan, ato kang hatagan o just a little background or just to refresh your mind may tungod sa manungdanon pag-ayong pagkat-o nato nining plano sa Dios. Nga una sa tanan, imposible ang atong pagsabot sa Biblia. It is impossible to understand the Bible, ang iyang pagkatukod sa simbahan, the structure of the church, or the Christian living, sa wa nato'y pagsabot o pag-ila sa persona o sa buhat sa Espiritu Santo. Mao ning atong gitutukan karon, okay? Kay mo kini ang yawi nining tanan. Kay ang Biblia nagatudlo kanato nga ang Dios usara, okay? That God is one, but that He is manifested sa tulo ka mga persona, ang Diyos nga Amahan, ang Diyos nga Anak, ug ang Diyos Espiritu Santo. Now, ang Diyos nga Amahan, mao kini siya ang nagamugna sa plano sa kalungasan. He is the planner of salvation. Ang Diyos nga Anak, si Ginoong Kristo, is the executor of the plan of salvation. Siya ang nagatuman sa plano sa kalungasan. Ang Diyos Espiritu Santo, mao kini siya ang revealer of the plan of salvation. Siya ang nagbutyag, nagpadayag sa plano sa kalungasan. Now, of course, it is nearly impossible to explain the Holy Trinity. Okay? But we need to accept the Trinity by faith. Pinagi sa pagtuo. Now, of course, ato nang nisayran nga, kini silang tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad. Gitawag ka na sa in English, they are co-equal, co-eternal, and co-infinite. O kini silang tulo, managsama nga nanag-iya ni ining napulo ka mga kinaiya. They possess the same essence, namely righteousness, sovereignty, justice, eternal life, love, omnipotence, omnipresence, omniscience, immutability, and veracity. Kana, mao ka na silang napulo ka mga kinaiya nga gipanag-iyahan nilang tulo ka mga persona. Now, ang Biblia nagatudlo sab kanato nga ang Espiritu Santo usa siya ka persona. Hence,
He is never to be referred to as it. Dili. It ba IT. Now, he is not just an agent or an influence. Dili. He is Almighty Person. Labing makagagahon sa tanan, the Holy Spirit of God. He is the only teacher of truth. Ako ka nang giingnan, di padukay. Siya lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran, the revealer of truth. Siya iti padayag sa kamatuoran. Ang Biblia nagatudlo kanato further of the work of the Holy Spirit. Siya nagakumbiktar kanato sa atong sala. Na sa Juan 16:8, when He is come, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Ang Espiritu Santo nagakumbiktar kanato, butang kanato sa way pagkahiluna. It makes us uncomfortable. Siya ang Espiritu Santo. Ug ang Biblia nagatudlo nga sa diha nga mukumbiktar na ang bala ang Espiritu Santo kanato sa sala, when he has convicted us of sin, when we are willing to believe in Jesus Christ as our personal Lord and Savior, siya ang bala ang Espiritu Santo magahatag kanato og bag-ong kinabuhi. He gives us a new life. Sa laing pagkasulti, sa diha nga atong dawaton og tuuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas, ang Espiritu sa Dios instantaneously regenerates us. Himo nga kita bag-ong binuhat. Mga tao kita pag-usab. He gives us a new life. Naghahatag siya sa bag-ong kinabuhi. On the other hand, sa diha, gang usa ka tawo humaniya madungog ang mayong balita sa kaluwasan, iyang isalikway si Ginoong Kristo ingon nga manluwas, he is said to be dead in trespasses and sins. Now, this does not mean that the body of a rejecting person nga misalikway kang Ginoong Kristo patay. Dili, wa ka na magpasabot. It is his soul that is said to be dead. Why? Because ang iyang kalag, ang iyang personalidad, kanang bahin, kanato bang mga tao, nga magakinabuhi hangtod nas kangturan. Patay kini ngadto sa Dios. It's dead toward God. This is what we mean by spiritual death. Ang buot pasabot, dili man gyud kay ang espiritu mamatay. Kaya di man mamatay ang espiritu. Ang buot pasabot niining spiritual death, nga ang tao nga misalikway kang Ginoong Kristo nga manluluwas, siya i-deklarar sa tungod sa formula nga atong gisunod. AOS plus OSN equals spiritual death. Mao man kanang formula. Ang tanang tao nga may mugso ning kalibutan na nakapanunod ni ining maong formula. So bisag kinsa ang matao ning kalibutan, bisag unsa ka nindot siya bata nga himos nga bata, cute nga bata, kini gideklarar nga patay spiritual. Ang buot masabot, siya nahimulag, hingpit nga iyang pagkahimulag gikan sa Dios. Tungod niya ng formula. Sabta gina. But God's perfect sovereign will, mao kini na natumabasa ka na sa 2 Pedro 3:9, diha usab sa 1 Timoteo 2:4. But God's perfect sovereign will is that He is not willing, dili niya kabubuton nga naay malaglag, but all should come to repentance. Mao na iyang kabubuton. Og ang 1 Timothy 2:4 sab, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. In other words, God wills that all will be saved.
mao ni kabuton sa Dios nga ang tanan maluwas sabta gina. Ang Dios didto pas kanitong wapa ang tanan in eternity past set an absolute standard. Unsa man ang mensahe sa kaluwasan. Mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan all throughout the history of man is believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Now, una sa tanan, adunay atong tutukan dinhi, okay, in relation to our subject matter, the plan of God. Let us take up Operation ERSPOO. Now, unsa man ni? Okay. Kini mao ang 7 kun unom ka unsa ato ning hinganlan og proposition. Okay? There are 6 propositions that we have considered. Ang una niini nga proposition mo kini ana ay Dios. Okay? That God exists. Ikaduha, nga ang Dios nagapadayag siya sa iyang kaugalingon. God reveals Himself. Ikatulo, ang Diyos undanon. Pasabot sa in English, God makes sense. He sees to it that man can understand who and what He is. He makes sense. Ikaupat, nga ang Diyos ana ay plano. Now, paminawig yung mayon kay mayroong danon kini sa atong bahin ng atong gisgutan. Ikalima, ikaw mao ang tumong ni ining iyang plano. You are the object of His plan. Ug ang ikaunom, you owe God a hearing. Utangan ka sa Dios sa pagpaminaw niya. You have a responsibility to listen. Okay? Now, ang premise na to, there is God na ay Diyos. Actually, doon na may tulo ka mga sistema sa pagsabot. Okay? There are 3 systems of perception or comprehension. Ang naguna niini, mao kining gitawag og rationalism. Unsa man ning rationalism? Naranas pulong nga rationalism, pangrason, pangpangatarungan. So, mao ni paghuban nato sa Bisaya, pagpangatarungan. So kung mangutarungan ka, mao kini, mao kanto niya, sige siya kanang patinaw, pagpangatarungan. That is one way or one system of perception. Basta? Nga makasabot ka. Unya ikaduha, empiricism. Unsa man ni? Empirical. This concerns about the senses of man. Okay? Ang naguna gini ni the kanang sense of sight ay imong makita. Kadua, sense of hearing, imong pagdungog. Ikatulo, sense of smell, ang imong pagsimhot. Okay? Ikaupat, sense of taste, ang imong pagtilaw. Ikalima, sense of unsa? Touch. Okay? Ang imong paghikap. So, those are the 5 senses of man. Sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of taste, sense of touch. Okay? So, these are the empiricism, empirical. Ikaduha kini nga sistema sa pagpanabot. Makasabot ka, pinagi niya ng 5 ka mga senses sa tao. Ikatulo, ang pagtuo. No, kining ikatulo, nga maong pagtuo,
mao ni gipili sa Dios nga maoy unsa taytayan o agianan nga ang tao maluwas. Kay nga naman, tungod kay ang faith, ang pagtuo, way merito. Ang bot pasabot, pananglitan. Ang tagag pananglitan, ang tanang tao magkakaugluto. Gusto? Gawas niya itong doon ay mga kabilinggan sa lawas, mga handicap, o sana. Apan, every normal person magkakaon og luto. Normal ka na. Okay? Apan di man tanan mo kaon. You see? So, why merito? Di kayo makaingon siya, ako rin may laki, kaya ako rin may makakaon. Dili. Di makaingon yan. Maunang mo igipili sa Diyos kining pagtuo, kay why merito? It has no merit. So, if one says, I don't believe there is a God, na ganit mo ingon, makadungog kag mga taong maingog, di ko kumutuog na ay Diyos. Pangutan na yun ang tawhana. Nga naman, nga nung di ka man mutuo nga na ay Diyos, unsa may imong kanang katarungan, o what is your reason that you do not believe that God exists? So pangutan na yun. Let Him explain. Okay? Actually, doon na rabay 5 ka mga ingnunta theistic approaches. Thinking. Okay? Ako kang lamdagan o kanang eksplikahan ba ini. Okay, ang nag-una gining 5 theistic approaches kining gitawag og teleological thinking. Teleological thinking. Kini nagkanayon. Mao ni ilang pangunahuna. They say a structure demands a designer. There must be one who designs all this. Mao ni teleological thinking. Nga ilang gituuhan nga. Nga ang pagka-mugna nining tanan nanginahanglan og naagyoy nagbuhat nini, nagamugna nini, naga-disenyo nini. There must be one, kinahanglan naagyoy nagamugna o naga-disenyo nining tanan. Mo na teleological thinking. Sabta ko hinahinaya na ito aron makutlo og makatunan yun mo. Ikaduha, cosmological thinking. Cosmological. Gikan is pulong ang kosmos. Kalibutan. Okay? Now, kini nagkanayon. Kining maong thinking o pangunahuna. The intuitive law of cause and effect demands the existence of God. In no sense can the universe be its own cause. Mao na ilang pangunahuna. Okay? Nagyoy balaod nining hinungdan og epekto kini nang inahanglan nga nagyoy Dios. In no sense can the universe be in its own cause. You see? Mao ni cosmological. Sunod nga theistic approach gitawag og ontological thinking. Unsa man ning ontological thinking? They say that since the human mind possesses the idea of a perfect being, such a being must exist. Mao ni ilang huna-huna, mao ni ilang baruganan nga. Tungod kay ang tao na nag-iyaman og ideya sa usa ka hingpit nga nagbuhat ning tanan, such a being must exist. Kinahanglan naagid na siya. Mao na ontological thinking. Karon ang ikaupat, ginganlan og anthropological thinking. Nauna na sa original nga pulong nga anthropos, tao, man, okay? Anthropological thinking says nga
ang kalag sa tao na nag-iya both volition and conscience. Of course, tinuod na. Na nag-iya kabubuton ug tanlag with an urge to choose right rather than wrong, and that the structure of society is basic, okay? Basic, and that man is really searching this very God na nagpangita gid siya niining maong Dios, and man by his belief that people are searching for him, niining Dios nga gisgutan, will tend to think that there really is a God, that there's really a God. Mao kana. So by the way, ako ragod lang balikon rago nato kadtong atong giingon nimo. Yeah, it's okay. It's okay. Ako kang patinawan din ng anthropological thinking says, akong balikon says that man's soul possesses both volition and conscience. Nag-iya siya og kabubuton og tanlag with an urge to choose right rather than wrong, and that the structure of society is based, and that man is really searching niining mao nga Dios. Ang o kining tawana by his belief that people are searching for him, niining Dios, will tend to think that there's really a God. Mao kana ang anthropological thinking. Nakaron adto sa kalima, the fifth theistic approach is what we call theological thinking. Theological, theos, Dios. Now, kini nagingon, there is existence of God, and that this same God is the one who gives life. Okay? Who gives life, and that man is really searching this very God, and man, by his belief that people are searching for him, will tend to think nga naa gayoy Dios. Okay? Kasabot ka na. So, mao to nga akong giingon nimo nga ang theological nga thinking nga there is existence of God, and that this same God is the one who gives life. O that okay, nakasabot ka na sa akong giingog theological thinking. Now, ang atong katungdanan, okay, our job, our part is just to listen to God's teaching of His plan. Pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, by the power of God, the Holy Spirit. Kung wa ang Espiritu Santo, wa gyoy mapuslan sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay siya raman ang magtutudlo sa kamanturan. Dili maning nagyaw-yaw din nga imong nadungog. Kay siya instrumento ra. He's just a mouthpiece. Bisang kinsa nga na ay gasa sa pagsangyaw, pagtudlo sa pulong sa Dios. Siya instrumento lamang. You see? So, sabta gina. Okay, balik ta sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios, hingpit. Perfect. Okay? Ang iyang plano sa atong kinabuhi, makatunan lamang nato diya sa iyang pulong, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kay, ato namang nasayran nga, God's three-phase approaches to the plan of God. Doon ay tulo kahugna ngadto sa plano sa Dios. Ang naguna ni ini mo ang kaluwasan. Acts 16:31 ug John 14:6. Salvation. Ikaduha, believer in time. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O ang ikatulo, ini kahuman gyud sa kinabuhi sa magtutuo ning kalibutana,
He's taken out from this world through physical death or the rapture, whichever comes first. So he becomes a believer in eternity. Okay? Na naman na sa Revelation 21:4, there will be no more sorrow, no more suffering, no more pain, no more tears, no more death, because the old things are passed away. He is a believer in eternity. So mao ni ang tulo ka hugna ngadto sa plano sa Dios. Kaluwasan, magtutuo ning atong panahon, ug magtutuo dito sa eternidad. Sabot? Now, ang matuod gyud nga kaluwasan, ang buot pa sabot, ang imong tinuuray kinasing-kasing, duot gyud sa imong kalag, ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga imong personal nga Dios o manluwas, then mao na gitawag matuod yung kaluwasan, true salvation. O kining maong matuod nga kaluwasan, dili na kini mawagtang, dili na kini makanselar, dili na kini mabali, dili na gyud maunsa, dili na mabakwi, cannot be lost, cannot be canceled or reversed. Sagta gina. Kaya ang plano sa Dios nagasugod diin. Mangutana ko nimo. Kaninyong taon-taon nang nagasunod ning atong ministry. Unsa may imong itubag? Kung pangutan-on ka nako, ang plano sa Dios asa man magsugod. Tubag adto sa cross. Dito sa cross. God's plan begins at the cross. Ang cross nga namatyan sa atong manluluwas nga si Ginoong Kristo. Okay? So the cross is the key to God's plan of salvation. Ang atong Ginoong Kristo midawat sa tanan natong mga kasalanan samtang nagabitay siya dito, gilansang siya dito sa cross. So, ang tugon, pahimatngon, pasidaan, kabubuton, tuyo, plano sa Dios mao nga mutuon ta ang tao nga makadungog sa mayang balita sa kaluwasan. Iyang barugan, iyang tuuhan ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug diha usab sa Acts chapter 4 verse 12, no other name that we must be saved, only the Lord Jesus Christ is the Savior. John 1:12, kadtong tanan nga mudawat mutuo kang Ginoong Kristo, mamahimong mga anak sa Dios. John 1:12. Now, kita gud nga mga tao, mga sakop sa kaliwatan sa tao, we are unsa depraved. Unsa may pasabot nining pulo nga depraved or depravity? It means, paminaw, the helplessness of man due to his being spiritually dead. Kaya kita, sa atong pagkaimugso ni kalibutan na sa mga patamudawat, mutuo kang Kristo ang atong manluluwas, patay kita spiritually. Patay. Ang buot pasabot, totally separated from God. Mao na, nga ang atong kahimtang is depraved. Total depravity. Total gyud. It means the helplessness ng atong way pag kahimo dita kahimo yun. Wa tay mahimo. Due to his being spiritually dead. Wala. Di ta makapaling kamot. No, mahilangit. Dili. Di yun madawat na sa Diyos kay ang iya haraman niyang madawat. Sabot ka. So, timan nitong formula, ang tanang tao nga may mugso ni kalibutan na apektado nining maong formula. AOS plus OSN is equals spiritual death. Adam's original sin, ang original nga sala ni Adan, dugangan pagyud kinaiyang makasasala. OSN, old sin nature. Unsa may resulta? Spiritual death.
pagkahimulag sa tao, hingpit yung pagkahimulag niya gikan sa Dios. Mao na ang spiritual death. Now, mungutana ko nimo na pod. Asa man ang mga kinaiyas tao, asa man mahimutang. Okay? Where is man's essence found? Where can we find man's essence? Ang iyang kinaiya. Tubag na siyang kalag, of course. Unsa man yung mga attributes o mga kinaiyas tao, okay, mao kini. Ang iyang pagkalinggat siyang kaugalingon, nasayod siya nga buhi siya, nagaginhawa siya, mao kini mao kadto siya, self-consciousness. Mao na naguna. Sunod ang iyang panghuna-una, iyang pangisip, mentality. Ang sunod ang iyang kabubuton, volition. Now, isuwat ni sa imong notebook niya o sa iPad baron o sa hindi na nimo makalimtan kaninyong mga bago. So, self-consciousness na naguna, mentality, ikatulo, volition, kabubuton, sabi ni Saya. Ika-upat, conscience, ang iyang tanlag. Mao na binisaya sa conscience, tanlag. The norms and standards. His ability to choose right from wrong. You see? Mao na conscience. Ug ang ikalima, ang iyang emosyon. Ang iyang pagbati. Mao na, naman tayo pagbati, ingon nga mga tao. Mubati tag gutom, mubati tag kaguol, mubati tag kanang kamingaw, mubati tag kauhaw, all of those. O gibati, sabi ni Ginoong Kristo sa iyang hinumdum ka, sa iyang hypostatic union, sa iyang pagkatao, kaya 100% man siyang tao, o 100% po siyang Diyos. So, nibati si Ginoong Kristo nini, kay mao man yung atong mga essence o kinaiya, ingon nga mga tao. So, we learn all these, diyan man ito makatunig ni, gikan sa pulong sa Diyos, which is our textbook. Magtuon ganito sa pulong sa Diyos, kinahanglan natay textbook, o ang atong textbook, mao ang Biblia, ang pulong sa Diyos. Okay? The canon of scriptures. All truths, di ba ni? All truths, tanang mga kamatuuran, anha lang nato makaplagi diya sa Biblia. Only. That's the only source of all truths are found only in the Bible. So, kung malikon katong propositions, bila ka proposition, unom ka mga propositions. At itong pagsugyot, o manay binisaya, tingali, ang mga pagsugyot, they are prerequisites to understanding the Bible. Prerequisite ni. Si, mao kaniya ang Yahweh. Hinumdumi. Ang operation ERSPOO. Mao ka na. Madi ni mo makalimtan ako kang giyatagan o memory aid. 6 propositions again. God exists. God reveals himself. God makes sense. He sees to it that man can understand who and what he is. Number 4, God has a plan. Number 5, you are the object of his plan. And number 6, you owe God a hearing. Okay? So, ato ni padayon ugma. Dini lang una kita kumuhunong o timan nga kini nga itong pagtuon bahin ini ingnon ta kulbahinam kay danggahan kaayo mga doktrina nga itong mapupo gikan ini magampo ta. Balahan na mga Diyos, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan ang imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Bani kami sa among pagbubuwag ning adlaw, dada kami pagbalik din ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.